Jeng suun kita nagluway-laway na jeng suun. Watin pagajig. Nga. Kurot mo. Nagda. Ata ninyo. Karehang mo iliso kay gamay ray. Totoo nun. Darang makagahe. Nabo mo? Ay! Makagahe alam mo pa. Palit ko og sudan para bagong tuig. Adaghan mi tao. Hadik mo suot-suot. Ate sweet. Tagpila ang kilo ni mangga? 160. Wala pagdarang mo na iwilin. Diyan ako palit ikaw una. Anda. Shout out si Berna. Sige, chismis na ako. Nasaan pa na no? Wow, ako na kading poster pag mga lilingin ron. Para sa buong tuig ko no. Hindi ako po tabli. Karap ko ng papasurte. Dapat biyabas. Kailan ang buhok ng biyabas? 50 kilo. 50 kilo? Ang daog. Kilo 100. Karaho. Masarap ka po. Katimbangan gapon eh. Uy, tawad ni ma'am. Nagubag-guba. Hello, nag-ugat ka. 114 na ano. Okay, nagkuhan ako nagsusunod sa ikot. Hi, ma'am. Mundara ka mo po ito kukuhaan ka ng suwa sa hang unahon. Suwa. Hala, anak ka hamis lagi. Pwede na kilawin eh. Isa man kikang hamis makaso. Mapa-pictures ay wala. Idol. Hamis na mag. Kaya sa atang panit. Grabe magandang hamisa. Ayan yung tapos ko hamisa oy. Pagpalihi ka taga nga ni dang. Aram hamis na nagka-tatasan rin po. Ano yun? Maglanlan ka niya na. Maglanlan ka niya na. Uy! Pagwamis tayo nga kay anong inagatud 2024 hamis puta. Palit na lang sa'yo, paliton. Huwag ko paliton. Huwag ka na. Di, mukha sa kong sudan. Kasi nga na to'y seafoods. Bago makikasal. Bago kisal. Bago nakatilaw. Katilaw nagbatlaog. Ano kakawin? Sa kirautan man. Kari, kay binta. Duga nga isa. Ito pa nangarap na kula, kari. Ito na rin. Duga ka po. Uy, arang ka na po na sa pijabas. Imo aning abuti. Samong silingan ay kinumpra. Ete, shout out. Vlog na gani ka. Gapal ka sang vlog niya. Para pa to. Ilang? Dara 110. 110 eh. Super kas ka kilo. Dara well asa to. Ay. Yeah. Darag ang bayad am. Nakap naman cheese man. Wow, may cheese. Ano na mo palit umahal kung sumana wanay mahal. Ha? Ano na mo pumalit umahal kung sumana. Anong mahal man doon? Kaya ako na sila na magbuntokin. Pamahal ko. Manda, papartuhin lang pagkamay. 350 na naman. Di ba na 300? May mga ito sa kukuha na rin sa pasan. Ah, sa pasan? Crabs ba, crabs? Ay, ko naman kani-kadag. Ha? Abi kung naikuha na rin. Crabs, so kani crabs, day. Ha? Terus kung kadyo ilang karami dari, bago pa ning ihaw, no? Yes. Ginahay pa kadlawon. Okay, si tatay. Ganahan mo sa sinabaw nga. Kuwan ko na bagag-bagag. Hi, good morning. Happy New Year. Apa yun? Tarot na unahan, nagbuwag-buwag ni. Buha na lang mga kaklase ang ipalit. Kaganahan masakit, may bagag ko nung sapon. Di ba ko kamao? Tawa mo mas limuil. Hama siya ba? Karang oo. Di, oh. Ito. Ha? Bili. Sumbili? Lagi ka. Ako kalibutan na lang kayo. Bilang pag sumbiling sinog ba? Ha, bilang. Sino ba? Adi! Sino ba? Uy, nakuha na ba niya si Joy? Nawala sa ganun. Sino ba? Upgrade na ganun. Itarbaho ni Auntie.
Lapit. Karang, Tagang dili. Ako sa uy ka na sa buwanan. Lagi lang po di. Kaya sa tiyan nilapit. Pero pag pili, ako kasi juga nahan. Pili tayo ko pili tayo. Kararaman. Tanay sa gipalit ka na ko. Kita po ka ng karne dari kami. Kalimot ko. Naman namin ispagkitahan dito. Unsa, uy sa gul. Nay, dagang ano. Tanawa lagi. Man lagi kita po ka lang itong karne lagi. Kiloko lang sa kita doon na kaya Karang kita po. Kasama ka na yung luto. Sugba. Pila kilo bangus ni Jute. Gusto nakita na punta balik. Tagapag-uudis po rami. Harap itong atang ikautangan na Regis. Kaya ito ko to. Di, ako rin makatid. Ako na. Para naman is kuhan. Kagawa na kapitan. Taglambay. Wala. Uy! Di ako rin ati. Tambis. Uy, tambis ka lang parang buok. Ha? Kampo cup. Salamat sa pagkampo. Pagkasalidong clean wheel kita kutanan. Sa tatay ko ni Ate Lorna. Ang ban. Hinagbor tara ni. Hi! Happy New Year! Asa ba ito kung ini hadoy katong gisud sa basket? Yara. Nga na tambis. 470. 470. Ala pang adugangan og kuan. Hala to katong nai. Wa may piras no. Wala. Kanila mga sa kakit-kit. Pila to ni ma'am. O dara. Aw. Akong check ma'am. Dai ko nga biyabas na. Marugos bata nga bagong inanak. Hugasan kami ni kananon. Wala na ite parang taparang. Uy. Lumoy naman di ay. Tanawa dang. Na. Lumoy na. Inay ha kay kamot. Uy. Wapo jud. Inay kay ito asindang Himalayan salt. Magagid ni kuno na. Sus ganito. Putdo sa kilo. Be. Gizin mo. Ang niya. Agad may ilan na itang kuang. Paal nito nila may inglisok. Kaya makatubo. Mga adyo ko na. Ay, han. Napakitalo isi mo isundan. Uy, kaluoy. Mura mo ko maidukar. Jeng suun. Kita nagluway-laway na jeng suun. Watun pagadig. Ma. Kurot mo. Nagda. Anta ninyo. Kareha mo iliso kay gamay ray. Tutuo nun. Ay, ma. O, pero man ito. Kaya ito ni. Vitamin C ra ba na? Nyo ko dang. Ako tiwas sabi, mas stress kung magdala sa imong kamot. Ayun, ako sabay ba na? Gitu. Alam mo ba, puli ay. Kasi ako nagkaligkid. Mahal na yung mga ipanig ko. Giring pa maka. Ha? Giring. Ano magandang yun nun? Mali lang. Ha? Dami. Pero di dyan stress, gagmay nung. Ano po? Gagawin tulbaan ko. Naaga. Di ko ang paghampak nga. Nali tuloy ka yan, ra. Ako bang mga tao ron kay paro mga bang tuig, mga nag mga prutas sa rasangan. Kaya pamalig di ano. Mga korta, mga ito pa sa magkugi. Kili! Tapos pag dalinan ko chindo si kagkabot nga bawal ka masaman. Namay po yan. Dol! Yabas o. Ano na pagkama ka? Pag dami yung alas 4 na magluto, pagkaanggal ko.
Ang tira na kaatuan po tayo ng daan. Marami. Para ko na ba? Actually, kailangan mo na pa ng gusto doon. Pero loob ka ba? Balik ko. Ha? Naman yung nga. Ngano ka nang pa imong giasin eh. Himalayan soup, dahil tinamukid ni. Mag-usa balik ka kilo lang gi. Healthy choice Hab-hab. yun noon eh, Himalayan. Ha? Healthier yun noon eh. Mayroon ka ito, asin. Huwag mo itong landanan itong 1/4 kilo. Ngano mo dati mong kidney. Tapos laban nga na. Hindi maglaki. Gamay naman. Lamay lagi ng pepino. Dahil hindi kita sulo. Asin man. Dahil tinamukid ni. Naku. Hindi pa madawit ka nunay. Oo, kung ka nunay, madawit. Hindi ka nunay. Parang saan ka? Kaya man. Nangan, magpapong tag-asin. Nasa na ako. Nakuwang, maras na rin ako pag. Ay, Galing haday, buntag sa zoo. Namalit na ko karang handaan para ugma. Inig ka bagong tuig. Kaya ugma bagong bayad ang tayo no, mahal na ka zoo. Kaya taga mo ko rin sa naging tuig nga. Tarang tayo na ko na malit, karang mahala na ka zoo, ilang kilos mangga, tag 220 na. Aksad ano ako rin kasulabig palit. O ano to ang napalit karang naay sapada, rada bangus. Kung palit na po karang naay lambay. Nuhot dan maglambay dito. Kuan ba sa ali sa way dagat, nuhot dan sa laglambay. Motong bangus sa mga palit og karni. Naura, di ta magpasulabig dagang handa kay mga panos. Kay das daging tuig nagpasulabig mig handa nga panos ra pud. Anda, di lagi magpasulabig handa kay ini mang buong tuig. Ang mata malurat na, wala kanon. Jamar to guys. Magkita-kita naman taong mapuhon. Wa may dari kuan pabuto. Sa una kay ni palit na kong pabuto. Pero karon di na kay jang mabuto na dagang kamot. Delikado. Dadas dang tuig kay nakatapok man mi. Mao tong da may litson. Karon wa na litson. Gamihan na gamay ra. Basta kani masima-sima rin sa lamisa. Ang tuig gamingaw mi kay si programa na naijang kaugaling ang pamudyo. Muara ra kuno sa inig ka January 1. Nja, si mananghilin ako diha. Tuwas Manila. Agalang bay mingaw. Silimul po tuwas Manila. Madu gari kay wa pa ko nilakaw. Naapa ko dari kay nilakaw pa ko. Ningaban pa kong limon sa Manila. Mingaw sila dari kay si Mama Ali. Naapa si Zela kaw inig kakuan. January 1. Sila raliksik si Aliana. Pero sila nagtatay. Luwi sila. Anza. Si Aisa po, mula ko na. Happy New Year sa tanan.